Alright guys, good morning and welcome back to my channel. Another session for Yobmij playground or Jimbo's playground. And so isa na ko ka-worker nga wala ka-apil ato last week. So na siya karon. Pabuksa gaming ko. Or gula ko sir siya kaabot. Pero nana ko diri gaunan ako as usual siguro. So 6 man among sabot ay 5:30 ang among call ka time. 6 may magsabot magsugod. And wala ako dalagmas. Kay kalimtan ako. Sige lang. Naman ko sila diri. Ano na diri si Mr. Eman Akot ang number 1 nga moabot. So nag-warm up tayo siya gikan, jogging siya dito gikan. Makabalan. Asa ni siya jogging. Then nana mo ang pinaka-special guest kani siya sa una kusog kaning dagan karon kusog na mo kaon kaon ay nakakusog so ako ni sila karong pangkuanon na regular lang nga mga I mean dili kay lisod nga mga drills pa kusog pa condition. So ready na mo? Ready. So ikaw soy naka-jogging naman mo jogging sa kay mga diri 5 tulo or 2 na lang 2 magdagan ba kay urog tubol no. Gawas ako may wagang notebook Jimbo's Bible ano to taladay tada. Anabolic beats.
Alright guys, humana na ang mga pagkondisyon and unfortunately ang mong isa kakauban kana siya wala siya nakatiwas sa mga agility drills kay naglain niya nga pamati. So okay ra kay bago pa pud siya napabalik og pasingot. And of course, ako sang kuno nilang mga opinion kay basi hindi sila ganahan sa drills. Una pang tanon, so kumusta man ang atong pag-exercise karon? Pag-drills, conditioning? Oras tanan day, thank you kay kang Yobmij playground kay diba agan niyo nindot nga programa, dili basta-basta gi sulat yun. Awan ako sa videos di niyo ako makita kay nalipong ay ko. Dili lang kita mag-go hard always day. Kay makapatay. Salamat ko kay Coach Jim. Kadua na ako na session sa yaha. Straight. Thank you kayo Coach sa panahon ug sa oras imong gihatag sa ako. Ako mayon sa tilal grabe. So alright guys, diri na ako manon akong vlog and bago na ako manon akong vlog, don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel. And kung ganahan pud mo ga mas advanced and mas daghan og gamit sa pagpakondisyon, I recommend ka mo subscribe mo sa CDO Elite Bowlers Camp. Dito daghan gid mo matun-an. Diri mga basic ra man basic conditioning sa panglawas dito. Advance kung ganahan mo advance, ganahan mo dali maka mo improve og ayo dito mo ato sa Elite Bowlers Club. I mean Elite Bowlers Camp. Sila dito na si Coach LJ, dito si Coach Charvy, si Coach PJ dito para sa conditioning. Kung ganahan po mag-dribble on more on skills dribbling na si Coach LJ. Dire mga kuan na ni bolka bra ni amuhang training dire pero makapasingot na gyud, makapawala sa kalimutaw. So hope nga na-enjoy mo sa video and kung ganahan mo join sa mga dyan sa comment down below for another session or you'd like another session, you like a private session, don't worry, I'll be there if you just message me up. Dili lang good mahal, nasa 50 pesos. Bitaw, depende na sa inyo kung ganahan mo magatag. Ako ma-healthy ta and mapalayo ta sa sakit, labi na sa COVID-19. So thank you for watching and kadush, bye!